Ginaingon nga ang Ebanghelyo ni San Lucas mao ang Ebanghelyo sa mga pag-ampo tungod kay daghan siya og mga accounts, perikope, storya, perikope, storya, daghan siya og mga entries nga naghisgot kini sa pag-ampo. O gani miaging Domingo, no? Surning tulo nga characters ang byuda ngatong Domingo nagkaroon sab ang pag-ampo sa kobrador sa buhis ug ang usa kobrador sa buhis ug ang pariseo. Ang pariseo itawag ni sila og mga separated ones, mga gilahi, no? Nagtuusab ni silang mga pariseo nga sila maoy pinili sa Dios, pinangga sa Dios, gipili gilahi sila nang tungod kay ang pabor sa Dios na nila, no? Pero sa istorya, sa history sa ilang kanang as nang isip usa ka katilingban, nahimo sila nga lahi, nahimo sang separated tungod sa mga panghitabo nga dili malikayan. Kito man duman anang kanini ang nga kaliwat mo ni katong nagsurisuroy sa kamingawan, no? Naglakaw sa wilderness kay gipalayas man sila, no, sa Israel unya gipromisan sila sa Ginoo nga hatagan sila og kaluwasan, hatagan sila og total independence. Busa, no, ang dili tinuod nga sila mao ang paborito sa Dios. Ang mga kubrador sa buhis, no, mga kubrador sa buhis mao ni sila mga giila nga makasala sa katilingban. Okay, so mabalik tangad to sa pag-ampo. Ang pag-ampo mao'y atong pakighiusa sa Dios, no? Dili ta makaingon nga kita nang makaistorya sa Dios unless kabalot ang mo ampo. So sa maginga, unsa man nga pag-ampo? Ang pag-ampo nato mao ni nga atong, no, sumala pa sa atong tradisyon, isip mga Katoliko, isip mga magtutuo natay mga kasiklase nga pag-ampo, ang pagpangayo, pagpasalamat, pagdai, no, muni sa mga kasiklase nga pag-ampo nga sama sa gitudlo ni Jesus, no, sa diha nga nakita nila sa mga apostoles nga nag-ampo ang mga sumusunod ni San Juan Bautista, sila usab naghangyo kang Jesus nga tudloan po sila sa pag-ampo. Sa atong bahin kita mag-ampo ta, no, sagarang gid nga mag-ampo ta musutag simbahan, no? Kinumdum lang ko diyos kay gayon nga kanang kay ganahan magyud ko nga musimba, kung makay gayon ko mangita jud ko og simbahan na dili kadaghang tao para makasimba niya. One time ni ngadto ko sa Basak niya Mandawi nang sa Fatima na sa pultahan, no, siguro pwede siguro na ito na ibalik ka ng hunawan para sa holy water ba, no, kay mo man ginaandan ng mga katiguangan. So dahil ako gisundan kanang nanulod niya duha man nakabuok kanang galing kanang tubig, holy water. So ang tanang gyud manulod plus gyud mohikap dito niya mangurus, hikap mangurus. So ako sab hikap ko para ko ay pa may sulod. Pero tigyong ugaha. Inay tiguan, isunod na ako. Anasa. Nang, uga, way sud. Yung tiguan, buot ka. Di ba? Naanda, no? No? Kanang bisagwa pa ni sud. Ala, kau at ikaw hat niya. Natong diya sa kuno sa katao nga, ni Simba, yun nga. O Simba, sa kuno Katoliko, no? So, kaya nga, kanabatian man niya nga na ako na ikaon. Sa moto, pag Simba niya, nang awahin naman siya, pagsulod niya, may nakita niya, pangana niya, uy, sabaw naman lang nahabilin, lubog pag yun. Kinasay ba, tungod kay lain-lain, motong gihunong siya during the COVID time, kay hindi pwede kay ang tanan man muhikap, no? So, muna siya, na pagsulod na ito, muna itong naandan yun, muna common yun nga kanang ritual na ito, ng simbahan, na mga rus nga inigabot sa lingkuranan na buluhod nga dayon mag-ampo ta, no? So mo gini kasagaran gini ito nga ritual. Now
sa content sa pagampo, nagitagaan kita, nindot kayo nga example, opposite kayo. Ang usa, puno si ikaw galingon. Uli nakitaan ko din, ikaw galingon lamang nga, mas angat siya sa uban, mas limpyo siya sa uban, mas maayos siya sa uban. Whereas, ang usa po, nagampo, nagpamukpok siyang dughan, nga di gini makatanaw tungod kay usa siya nga makasasala. So, ang usa mapahitason, ang usa mapabsanon. Ang usa, hilason. Hilason. Ang usa usab, kanagaling simplehon. No. Sa katapusan, take note ha, nga kining pariseo, muna sila'y mga taas o mga posisyon sa katilingban. Kunya, klaro kaayo, diretso gud pagsaway ni Jesus, nga kinsa may ikahimutan sa Dios. Ikahimutan sa Dios ang kubrador sa buhis. Niya, hinamduman nato ang ilang description, nga kining kubrador sa buhis, kining mga kanang mga masakiton, kining mga makasala, mga kanang wala ni pabor gikan sa Dios. No? So sila nga nagsunod gyud sa balaod sa Dios, sila ang pinangga sa Dios. Now, opposite ang giingon ni Jesus. Now, kumato ta sa pagampo, ang pagpaubos mao ni ang mga tao, mapabsanon nga tao, nagpaubos nga tao, mao ni sila ang naghatag og higayon nga makaila sila sa kaugalingon. Eh kung ato yung tanaw, no? Kung ato yung atong siksikon, ato yung kanagaling tinud-on sa pag-ukay, no? Makaingita sa kaugalingon nga kanagaling wala kita diri sa taas, naa kita sa ubos. Kaya nga naman, kay tungod kay nakasala, nagit tayo sala, nasa tayo mga kasaypanan, nagit tayo mga gibuhat nga wala gyud kahimot isa Dios. Ug mauni ni Asia ang hinungdan ngano ang pabor sa Dios para nini mga tawhana. Confession, ang pagkumpisal, mao ang timailhan usab nga kita nagpaubos. Nangayo ta sa pasaylo, nangayo ta sa pasaylo sa Dios. Ang pagpangayo sa pagpasaylo mao'y usa ka sinyalis nga kita nagpaubos. Diba? Kung natay kaaway, no? Natay igsuon, natay gingon sila nga, ang pagpaubos o ang pagpangayog pasaylo, dili lang pag-angkon nga kita nakasala, kundili mas gitagatog importansya ang gugma kaysa kasuko. Mas gitagatog importansya ang relasyon kaysa pagpataas. So dinhi, ipakita ni Jesus nga ang atong pag-angkon sa atong kasaypanan, ang atong pagpaubos, mausap ang pagbadayag sa atong kaugalingon ato sa Dios, nga kita, no, nga nakailat sa kaugalingon sa tubangan sa Dios, kay mayroon kita katubangan sa Dios, di na kita makapamakak. Kung makapamakak man ganita sa ubang tao, pero sa tubangan sa Dios, dili na kita makapamakak, kay kahibalo kita, bisan unsa kagamay sa atong gihuna-huna, bisan unsa kagamay sa atong gibuhat, nakit-an kini niya. Manay panultihon pa sa mga naa sa prisuhan. Kitang tanan nakasala, pero gamay ra ang nasakpan. Ang nasakpan, muna yung naa sa prisuhan. So kita, kasala man siguro ta, may man siguro ta nga ang atong sala, dili man angay nga prisuhon, pero the fact nga kita nakasala, ug miangkon ta sa atong sala. Then, mingon sa ta sa usag-usa, ikahimutan ta sa Dios, nagpauli nato tungod kay nang atong pagpaubos. Sa panahon sa COVID, sa panahon sa bagyo, muni nga mga higayon, no, nga wala ginato damha, muni mga higayon nga unta kitang tanan walay sarang, no, wala gyoy ikapanghambog, wala gyoy ikapasigarbo nga kita pwede makalupig sa COVID. Unya, mausap ni nga higayon na kita magpaubos, na kinang natasakaluis sa Dios. Pero mausap ni higayon na nga daghan kayo ang nagpataas. No? Daghan kayo nga kanagaling nanlupig, gitagaan o sani, gihimo nga oportunidad ang kini nga panahon para nga sila mutaas, para nga mudako, no? Ang ilang
ang ilang ganansya. Huwag mo niniya nga ingat nga kung naamay kagayunan na kita magpaubos, nagyudaghan king kagayunan sab, kita pwedeng magpataas. Basta mo kini ang hagit kanato ng duminguha, ng simanahuna. Unsaon na to pagtubag sa Dios? Unsaon na to pagpakikatubang sa Dios? Unsaon giunsa nato sa pagampo? Giunsa nato sa pagpangayo? Ang byuda, no? O sa lagi ang ikinahanglan, justisya. Ang kubrador sa buhis, o sa lagi ang ikinahanglan, na kaluyaan siya sa Diyos, na pasaluan siya sa Diyos. Kita, kung mag-ampo ta, o sa ka itong ikinahanglan, lima baka buok, napu baka buok, pwede ba nato nga himon usa, nga usa, o sa may pinakanindot, ato pangayoon sa Diyos. Amen.